So this is the continuation of critical values in tourism industry. However, in terms of inculcating ethics in the workplace, these are the most common elements. Transparency. This pertains to the quality of being truthful, factful, and evidence-based. So, dapat nakay quality of being truthful ka and then factual and evidence-based. Dili ka dayon mo tuo-tuo sa storya lang. Usa ka nga tao nga mag-need sa makita nimo or naay mga evidence, usa ka mo judge or mo tuo. And then integrity. This refers to the attribute of person being honest and upholding what is right. So ang integrity is dapat usa ka nga honest ka nga pagkatao and imo hagyod nga imo gyud sana kung unsay feel nimo nga mo sakto is mao jud ang imuhang tuohan or unsay imong mga paniniwala is imo hagyod na siyang buhaton. And then trustworthiness, it is a characteristic of a person who can be trusted, has a word of honor, and is not capable of betraying another person. So, kaning trustworthiness is usa ni siya ka characteristic of a person nga masaligan ka na kay isang salita and is dili nimo kaya nga mang-betray og laing tao. And loyalty. This is demonstrated by sheer promotion or agreement with the advocacies and policies of an organization or person. So, ang kaning loyalty is pag makita niya siya sa mga ginagmay nga promotion or sa mga imuhang pag-agree sa advocacy and policy sa organization or sa usa ka person. And then, ang equality is this pertains to a fair and equal treatment of all members of a group or organization and not exercising favoritism. So, equality is dapat fair ka o equal ang pag-treat mo sa laing tao. Kuan man na, bisan ubos-ubos pa nag-rank nimo or mga taas na siya nga rank of group of people or organization is fair, usa ka nga tao nga fair tanan, wala ka gipili o dili ka mag-favor o wala kay mga favoritism. Compassion. This refers to a person's innate desire to understand another person's plight and is usually demonstrated through empathy. So, ang kaning compassion is kuan siya ka ng dapat pod or usa ka nga masinagtanon nga pagkatao and then makita ni siya through or mahibaw-an ni nato through sa imuhang mga pagkaluloy or pagkamakaluloyon. Respect. This attribute of a person is manifested by courteous language, decorum, and utterances, and requires a great deal of tact, diplomacy, and sensitivity. So, ang kaning respect is, usa ni siya ka, kuan sa tao bitaw nga, makita diri ang imuhang pagkamasinabtanon, or kanang, makita po diri ang imong sa kapag kamao ka makisama sa usa ka tao, and then, need po nga kamao ka makig kamao ka makisama sa mga tao. And then, upholding reputation. This is the tendency of a person to protect one's image by always doing what is right, not engaging in activities that will bring disrepute, and being good role model. So, ang upholding reputation is not siya ang mga imuhang mga ipangbuhat nga maka-protect sa imuhang image o sa imong pagkatao. By kuan siya, mabuhat ni siya through buhaton nimo kung unsay sakto and dili ka mag-apil-apil sa mga activities nga maghatag nimo og damage sa imuhang sa imong pagkatao. And dapat kuan ka usa ka good role model sa uban. Accountability. This is a humbling quality of a person who takes the blame for any misdeed, mistake, or failure attributed to himself or his team. So, ang accountability is dapat responsable ka nga pagkatao, which is nga namudawat ka sa imuha mga sayop ka na buhat, or sa mga wala nimo, mga failure nimo nga nahatag nimo sa imong kaugalingon o sa imuhang team. And then due diligence, this is a value of a person who exercise extensive effort to study, research, and document prudently a particular issue or subject matter in question. So, ang kaning due diligence is usa ka nga tao which is nga nang himuan gid nimo effort nga mapalawak pang imuhang study, research, and mga maginahinay ka og document
sa mga particular issue nga need pa nimo nga gaan og mga answers. Dili ka magpataka lang og mga suwa tingana. Need sa jud nimo nga hunahunahon sa nimo duro kung unsay mga need nga kanang ipang suwat or research. Rationale and basis for ethics in tourism hospitality. So, ethics and ethical behavior in the tourism and hospitality industry are anchored three bases. A. International laws, codes, treaties, and agreements between and among countries. So, ang kaning mga ethics and ethical behavior sa kuan is nasod niya siya sa tulo ni siya ka bases. And then, ang una is ang international laws, codes, treaties, and agreement between among other countries or states. B. Jurisprudence and legal basis recognized by the country or state. So, ang kaning mga kuan pod, ang ikaduha is mga batas o mga legal basis nga gi-recognize sa lain country. And then ang C is religious, social, cultural, and moral basis pertinent to the belief system and cultural norms of a particular country or region. So ang ikatulo is tungod sa mga religious, social, cultural, and moral basis nga gidawat sa usa ka country or sa kana nga region. There are numerous international laws, codes, treaties, and agreements that countries recognize as applicable in their tourism industries. So naay mga daghan nga mga international law nga kanang gi-recognize sa tourism industry. For example, the Global Code of Ethics for Tourism promulgated by the UNWTO is recognized by all its member countries. So, it is a list of articles defining vividly how the code is interpreted and implemented. So, naay mga ang example aning mga international law nga naa sa gidawat sa tourism industry is ang kaning Global Code of Ethics for Tourism nga gikan sa UNWTO nga na-recognize siya sa tanan members ana nga organization. And naapod na yung mga list ko no sa mga code nga gipang dawat or mga kaning gi-implemented or mga gipatupad sa mga country. So, the Universal Declaration of Human Rights by the United Nations General Assembly in 1948 is a milestone document that sets out fundamental human rights to be universally protected as contained in 30 articles. So, in the Philippines, many laws have been passed that impact tourism. Some of their laws are relevant specifically to the industry's various sectors like transportation, travel, trade, hospitality, events management, labor, business, and academic. So sa Pilipinas is naay daghan nga law nga naka-impact sa mga tourist. Ang uban ani or kanang nasod yun siya sa or connected jud siya sa industries mga various sector like sa transportation, travel, trade, hospitality, events management, labor, business, and academic. Now, here are examples of prominent laws in the Philippines that have also helped shape ethics in the tourism industry. Ano sila? Yeah. Maoto ang mga taas kaayo. So, meanwhile, there are some religious and cultural customs, tradition, and more that sometimes serve as basis for shaping the industry's ethical standard. So, naa ko na yung mga religious and cultural customs, mga tradition nga nag-shape sa industries ethical standard. Ang positive ones are upheld while negative ones are corrected or avoided. So, ang mga positive one is mo ito mga gipang suportahan, and then ang negative one is mao'y gigbag-o nila or kanang likayan. Religious tolerance, for instance, helps people manage diversity and inculcate respect and sensitivity in the workplace. So, ang kaning religious tolerance is nag-help ni siya sa people aron ma-manage ang ilahang pagkalain-lain, and then ang mas nasud po ni siya sa una-una sa tao ang respect ag sensitivity sa workplace tungod ang religious tolerance. While gratitude is a positive value and is widely manifested by people when they want to return a favor to someone who helped them in the past, it can also be a deterrent to the practice of good ethics at work. Some may see it as a form of exercising favoritism or
to some extent even bribery. So ang kaning gratitude is usa ni siya ka positive value, and then makita nimo siya when ang usa gali ka tao is gusto siya mo return og favor sa laing tao nga mga nakatabang niya, pero pwede pud ni siya nga mahimo nga kanang dahilan to kanang practice good ethics at works, pero napoy uban nga ang tanaw nila is hadlang ni siya kay nakita ni nila as form of kanang favoritism, and ang uban pud is even kanang murag suhol ang ilang tanaw. Then manana habit is an undesirable Filipino trait wherein a person tends to postpone important tasks. So ang kaning manana habit is mao ni ang kanang dili maayo nga trait sa Pinoy nga kanang unya-unyaon lang ang ilahang mga trabaho bisan pwede man nila nga karon buhaton. Mao ba din ang kasagaran nato mga Pinoy. And this is a challenge to seek to manage his time well and attain perfect attendance and zero tardiness. So mao ni siya ang challenge challenge na siya nga kanang challenge na siya sa ato ang kanang kaugalingon ba kay tungod ani is kanang maglisod ta og kanang manage sa atong time o pag-attain sa kanang mga perfect attendance o zero tardiness nga dili na ta magsigig kanang ka-late kay tungod lagi ani nga to ang kanang bad habit. And then word of honor is very important to a Filipino, and his dignity is besmirched if he breaks his word, does not fulfill a promise. So ang kanipong word of honor is very important ni sa Filipino, kay if kanang tan-aw nato sa kanang atong kaugalingon, if dili nato ma-fulfill ang usa ka promise is kanang lain na murag madaot na ang atong dignidad as usa ka tawo. And then this is essential in cultivating integrity and trustworthiness as part of a person's reputation. That's all. Thank you.